Pasaylua sila o kamo pasaylon usab. Maghatag kamo sa inyong isip ka tawo o kamo hatagan. Amen. Sidlanan niya inyong gamiton alang sa uban mauusap ang gamiton alang gisultihan ni sila sa Ginoo o gisultihan sila kung saon mo matanungon sa imo karon Ginoo ikaw bahala sa ikaw laong kahit ano dyan salamat Jesus Christ. Kamo paghukom sa inyong isig katawo o kamo dili hukman sa Dios. Ayaw pakasada ang uban o kamo dili pakasada. Pasaylua sila o kamo pasaylon usab. Ngayon dili sa iyang mga sa pulong sa Ginoo. Kung dili kita makapasaylo. Pero ang Ginoo jud makapasaylo sa tanang buhatan. Dili sa 38 paghatag kamo sa inyong isig katawo o kamong hatagan. Madawat ninyo ang hustong takos o sugara pa kanina pag-awas. Kini ang sublanan na kung unsa ato gibuhat sa ilaha ila ko lang buhaton sa ato pero kung makasala kung gibaktan diha dili ko na sila balo sa pagdiba kay tao na ta sa Ginoo sila wala pa kabalo at dapat silang siran sa pulong sa Ginoo ay giili silang ayos kay hatag sa Ginoo sa sila kay ang Ginoo na bahala sa ila kung saan hatag sa Ginoo o di sa 39 o gisultihan sila o gisultihan si katudlo kaniya mahisama niya sa iyang siya sa tanang katawhan niya sa unang panahon siya jud ang siya ni sangyaw sa pulong sa Ginoo o giyato gitudloan iyang mga katawhan para kung mukayag na siya sa langit kay mo pabilin mo pagsulod siya. Amen. O diri sa 41 nganong nag-andaman sa Cornel sa Dirila ihatang padala ni Eliot kung dili ni mo buhaton sa uban sa tamang leksyon sa uban ako pag-iusap ako sa tamang leksyon sa uban ato sa aldo na to kaugali kay base makaingon ang giimong gilibak ka masubra pa di ka sa iyaha na Amen. naningon siya diritig bakaron ingnon kuhaa usta ang kruso nga anaa sa iyong mata ang makita kapag ayo o nakuha mo ang pulibo imo